pangandoy, mahaw sa kalisod ang akong pamilya. Mauni ang rason nga nung kadlawon pa lang, naningkamot na para sa akong pamilya. Pero nga nung hangtod karon wala gihapon ikaw sabam, gibuhat naman unta nako ang tanan. Pero pobre lang gihapon, wala gihapon ko'y kwarta, kulang ray bayad ang sweldo sa akong mga utang. Kanos aba ko madato Ginoo, gikapoy na kong trabaho, maayo pa ang kwarta kay naitaho. Ako nga tao, wala gihapoy kwarta. Puno nagpamaol ang akong lawas, wala tuo ang akong trabaho. Pero wala gihapon mo asinso, okay lang basin pohon madato ko. Pero nga nung hangtod karon wala gihapoy kausaban, gibuhat naman unta nako ang tanan. Pero pobre lang gihapon, wala gihapon ko'y kwarta, kulang ray bayad ang sweldo sa akong mga utang. Kanos aba ko madato Ginoo, gikapoy na kong trabaho, maayo pa ang kwarta kay naitaho. Ako nga tao, wala gihapoy kwarta. Pero nga nung hangtod karon wala gihapoy kausaban, gibuhat naman unta nako ang tanan. Pero pobre lang gihapon, wala gihapon ko'y kwarta, kulang ra ibayad ang sweldo sa akong mga utang. Kanos aba ko madato Ginoo, gikapoy na kong trabaho, maayo pa ang kwarta kay naitaho. Ako nga tao, wala gihapoy kwarta, maayo pa ang kwarta kay naitawo. Ako nga tao, wala gihapoy kwarta, wala gihapoy kwarta, wala gihapoy kwarta. Kung bago ka pa sa aking channel, please subscribe, hit the notification bell for more videos.